karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Og dinhi, Sige, maura na gusto kong ikumpisan ni mo. Oh, dili si Brian mo yamahan sa bata. Pure Chinese ang amahan. Pero uway na. Tungod kay daghan ng mga panghitabo sa among kinabuhi. Dugay lagi kong nabalik lon. Ako nang gipakwintang danang atong bill. Di ra ko. Baliti ko, nag-order ka para nila, Mama? Alawa, mag-order lang ko. Dong waiter, mag-take home me please. Lon? Ganihara man kang wa magtingog. May problema ba? Naguna-una ka ni Faisal? Ilat go na sa mga nauna, uy. Di gino para sa usag-usa. Dili siya nga kung yun ako na ate. Si Brian, Nga naman. pag-ato na ko sa CR ka ganina, dito sa ang babae. Unsa? Maayong iyang pagpagigsulti na ko, ate. Mao man gyud ang mga kabit. Puwera sa uban. May kinang manulti. Nga naman, ang sangkunod po niya. Dili si Brian may amahan sa bata. Klaro man bitaw kaayo nga dili anak ni Brian ang bata. Hikot kay ang mata. Ikaw, kita ka diba? Anya? Tagsa na lang ko nang mauli si Brian sa ilang gipuy-an. O kung mauli man ko no, hubog kaayo. Oh, miabot na tingaling kapuol. Maghita na sa naglain. Ate, diyang nakita ko siya sa eskwelahan. Midaot si Brian. Huwag na yung kumakaila. Labi na kinagkaw siya. Ilona, nagpasabot pa nga may bati kakaluin ni Brian? Ate, mubati man ganit ang kaluoy sa uban. Siya pa. Amahan siya sa mga bata, ate. Ni ano ta? Dong, ilugar lang gud sa unahan nga may. Ukawan na ng anak ni mo, Ilona. Ablihi lang palihog ang luyo dong ha. Na ikinompra diha. Min! Yan na sila! Nagata, oy! Kanahon ka! Oh, nagtingob di ay mong pangumpra, da ilo na? Duha man ka karton ang gunda ninyo. Napay mga plastic bag. Dawata mo, oh. Imo na. Ay, salamat pinanggagyo ko sa akong anak. Imo sab ni ba, oh. ay, dihan na lang na ni mo, day. Mga ilang kog, magkinahanglanon ko. Ay, palit pagtambal, nana. Ay, ambilang na da ilo na, be. Ari na lang na nako. Butang. Min, pangayo lang na nako, min ha. Bayan, no? Ay, kaingon ako, kalimta na lang ko ni mo ba? Match tang kaayo, day, match sang. Ate, Go ikaw ang na in- lang unay go ang mahibaw in mo English, pahimutan eh. anang gikumpra na Mas, to, mas, ina. tang. Excuse ninyo, ma. Uy. Murag wa may reaksyon ang akong pagpasalamat min. Ngano tong manghod mo Elve? Da, gibati to kaluoy siyang nabalitaan ni Brian. Unsa? Ngano unsa nabalitaan? Ug ganong naluoy man siya? Midaot man ko no. Unya, sige lang kahubog. Nagkita man sila dito sa eskwelahan ni Sam. Halos wa ko na siya makaila kay midaot lagi. Hibaw bitaw ka ng Ilona nga huyang kayo kasing-kasing. Ha? Baya no? Mubati pa sa kaluoy atong animal nga dako, ngumti ayok. Nagbisyo pa. Itsura na gyud maayo tong tawhana. Kisa man sa nahibaw-an niya nga nagsige kubog-kubog. Ang babae mismo ni Brian ma. Dito man sa mall, nag-abot pa gyud mi dito sa restaurant. Suro ka bitaw sa kung dugong nakakita niya. Hilas kaayo. May pahiyong pa yun na mo. Padyo, uwaw bayhan na. Ug siya gyud mismo ang misulti ni Ilona nga nagsige og hubog-hubog si Brian. O lagi. Murabag ang tuyo niya nga mobati mi kaluoy ni Ilona kang Brian. O mag-uli sila.
Murag doon na siya laing tumong ma. Ambot ayog unsa. Oh, klaro kayo, LV, ang tumong anang bigat la. Kanang kundatan nga dako. Mooy tuyo niya nga mubati ka Luis si Ilona. O nga mohatag ni kwarta kang Brian. O niya ato sa padong atong kundatang babae niya. Maunay tumong anang animal. Makiksulti ko sa igsuon mo. O gikan karon dili na ko gusto nga magkuha-kuha pa siya dito ni Sam sa eskwelahan ha. Kami na si Papa nimo ang muhatod og kuha sa bata. Ningon sa dang babae maay. Nga dili si Brian kunong amahan sa iyang anak. O noon kita mo pud mis bata. Wag yun hino iti mailhan nga siya maoy amahan. Kay hikot man kay mata ang bata. O dili dahil kasi Brian rin nagtabikon anak niya, nagtabikong. May inchik o hapon tingali. Uy, kung mauna Elvi, delikado. Ug may AIDS ng animal. Kuya o ken Elvira, mao nga dili good kamo paduol pa anak nila ni Brian ha. Hangtod ang mga bata, kanang ako mga apo. Pakigsultihan ko sa Ilona, nga likaya na good niya kanang animal niyang bana. Ikaw ba? Takal ang tabi, oy. Unang, may ubos na ni mga turak. Nga nun, sab nagisultin ako. Nga may AIDS, Brian. Kinahanglan likaya na. Og dakog posibilidad min nga maunay mahitabo. Kay kanang iyang kulakadida ang karon bisag kinsa lang lakiha ang nakakuan anak niya. Wala igo na na, oy. Tagagyawit ng baba mo. Makiha ka na, namuray mo. Kasi mamikihan ako si Ilona. Nagpasidaanon ko niya. Igo na mo anak maoy. May pahuway na si Ilona. Hilom na ma. Ugma. Imong turno ang pagkatulog kuha ni Samantha. Sunod adlaw, ako na sab. Magpuli-puli tahamin. What, uy? Ikaw na, Brian? Hubog ni sad ka? Grabe kang manuktok. Dili ni atong bahay. Kainom na gamay. Sorry. Sod. Sana rong orasa nga nauli ka. Nagtuon na gani kung dili ka mauli. Hala, nagkadugo ang imong kilid. Ngano ka? May gikaaway ka ba? Dali, be. Kada ka nugdugo. Hubungan ta ng t-shirt ni mo. Kinuha ko, Brian. Na problema naman noon ko di mo. Sa minahitabo di mo. Brian! Brian! Tabang! Ayaw ko biyahe. Ayaw ko biyahe, Papa. Papa! Papa! Anak! Sam! Samadam ko ka. Dali, be, dali na. Agagsa ka, dali. Si Papa. O, nagin mo niya akong Papa. Nagdamgo ko niya, ma. Nilakaw siya pa ingon sa layo kayo. Dili na ko numi magkita. Anak, damgo lang na. Inom ang tubig, be. Magwakuha ka dito lang. Ilon, nasa si Sam? Nagdamgo sa siyang amahante. Adara sa mga tubig o na. Sige na, anak, inom na. Hut na nag-inom, ha? Dili na ko. Kuyawan lang ko da. Abi ko na unsa na. Nagdamgo ra di ay. Aniya si Papa. Ang gimingaw na kayo ko niya. Magkita magod gihapon mo dito sa school, nak. Pwede raman sa mga manuroy mo nga kamura kung gusto gyud ka. Paniya na lang siya dini. Dili man katamo balin o puyo. At dili na awayon ni Lula si Papa. Paniya na lang siya, Mama. Sam, wa na'y gusto mo puyo din si Papa ninyo. Ate, Mas mayo tingali nga sultihan na lang ang mga bata, Lon. Buta naman ni si Sam. Ug makasabot na. Kipaman ko nga na girlfriend si Papa. Pero love man kay apo niya si Mama. Niingon man siya na ako. Sam, anak. Paniya na si Papa, Ma. Aron nili na ko magdamgo niya. Ma, sige na. Nak, matugtag balik. Oh, Uy, kinsa ko tong nanawag taon ni mo ron, Lon. Pasado naman alas 12. Si Josie sa tingali. dili si Josie. Number ning Brian. Nagsugod, nagsamok ni mo, Lon. Ay tubaga, kapiing dako magsigig panghasol. Ako lang ito pag mabi.
Hello? Hello, pa? Anak ning Ilona? Oo. Kinsa di ay ka? Si mama mo may gusto kong sultihan. Ihatag niya palihog na Kinsa na, Sam? Ikaw man niyang gustong ikasulti, ma. Nakilak ang babae. Unsa? Hello? Ilona, nadisgrasya si Brian. Di amiro sa ospital. May samat siya. Nadungkaban tingali. Wami magkasulti ka na Kuya Panman. Ug hubog kayo siyang nauli. Nakuyawan na lang ko dihang kalit siyang nalupog. Wa ko'y kwarta, Ilona. Ug nagkinahanglan siyang mga tambal. Tabangi siya, Ilona, kay wag ko ko'y mahimo. Ay, ospital ha. Sige, mo anak ko. Lon, unsay nahitabo? Unsay na ospital? Kinsa man? Nasgrasya si Brian, te. At doon ako. Ti ay nga nagdamgo ko. Kuya ko, mama. Ilona, Te, uban ni ko, pe. gibinuangan ka lang tingali. Uy, gidrama na sad ka. Mahibawan naman na atugtuan ta dito, di ba? Kuyugi ko. Dito mahibawan sila si mama. Sige na. Nga nung di man ko pahibaon. Oh, O ganong misigit pa to si Sam, ha? Unsa nahitabo? ate, tanda ate. Hoy, hoy, hoy! Sultihin ko ninyo, ay! Ngano? Nadisgrasya ko no si Brian, ma. Og to sa ospital karon. Ha? Mao ba? Gaba na! Gaba, Mirese! Og mao na atoon ninyo Ilona. Ha? Dili ha? Dili! Why usa ninyo nga mulakaw? Puyo mo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!